Usa ka dakong gasa nga atong nadungog na usab mga igsuon ang atong unang pagbasa nga gikan kang San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Ginaingon nga kining maong basahon ang letter of St. Paul to the Thessalonians, mauni ang una nga mga Kristohanon nga dokumento nga gisuwat. Inaingon nga gisuwat kini siya in the year 50 AD. Unya 20 years after human sa pagkamatay o pagkabanhaw ni Jesus, ug 25 years una ni sunod ang una nga ebanghelyo ni San Marcos, na may upat ka ebanghelyo, no? St. John, St. Mark, St. Luke, St. Matthew. Ang una gyud nga ebanghelyo nga nasuwat mao ang kang St. Mark. Pero 25 years pa niabot una ang una na hitabo ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. So nindot nga nadungog nato karong adlaw ang pinakakaraan nga Kristohanong dokumento nga gisuwat. Ug unsa ang unod niini? Ang unod niini mao ang tim-os o way kinutubang pasalamat ni San Pablo ngadto sa Ginoo tungod sa gipakita nga pagtuo sa taga Tesalonica nga diha sa ilang kinabuhi nakita ni San Pablo nga naa gayud ang makanunayon nga paghupot nila sa pagtuo, malahutayon nga pag-ila nila sa Dios sa ilang kinabuhi ug malungtaron ang ilang pagpuyok isip mga Kristohanon, isip usa ka katilingban nga nagatuo kang Kristo. Ug ang pasalamat sa maong katilingban makita nga unsa man ang sitwasyon, makanunayon silang mapasalamaton sa Dios. Gratitude ang gipunting ni San Pablo ning iyang pagdaig o pagpasalamat sa Dios sa gasa sa taga Tesalonica. Maniana mga igsuon, makita nato nga diay ang encouragement ni San Pablo nga dili unta matapos ang atong mapasalamatong kinabuhi. O ang atong mapasalamatong kinabuhi, usa lang kini kabunga kung kita na ay masaligon nga kinabuhi diha sa Dios. Our trust in the Lord begets thanksgiving and gratitude. O siguro kung atong lantawon, kining maong mensahe, nindot nga atong balikan pagpuyo diha sa atong kinabuhi. Wala pasabot mga igsoon nga dili ta nakapasalamat sa Dios. Kundili kanang consistency sa atong pagkamapasalamaton. Kay giingon ni San Pablo dinhi, no? Unsa man ang kahimtang maayo o dautan, naa sa kalisod o sa kahamugaway, naa sa sa sakit o sa may panlawas o sa magkahimtang ninyo, dili unta kamo muundang sa pagpasalamat sa Dios. Kay kung atong lantawon mga igsuon, kini ang diwa gyud sa atong pagkakristohanon. This is the essence of our faith in the Lord. Nga ang atong kinabuhi, dili lang usa ka kinabuhi nga kanunay magtutok sa kuwang, kundili kanunay mapasalamaton diha sa Dios kung unsa man ang kahimtang. Mao nga nindot nga atong nabasa diha sa ebanghelyo ang pagsaway ni Kristo sa mga Pariseo tungod kay ang panaad
Tungod kay ang paghimo sa panaad sa altar man o sa templo man, usa ka panaad gayud unta tungod sa pasalamat. It should be an expression of our gratitude. Ug ang mingon si Jesus ang gisaway niya, kung manaad mo sa templo, mingon ang mga Pariseo, manaad mo sa templo, okay ra di ninyo tumanon. Pero kung manaad mo diha sa bulawan sa templo, kay ang ilang altar na puno og bulawan, kinahanglan inyo nang tumanon. Kung manaad mo sa altar, pwede na ninyong dili tumanon. Pero kung manaad mo sa halad, ibabaw sa altar, kinahanglan inyo kanang tumanon. Mga kaigsunan, gisaway ni Kristo, kay nganuman, gigamit ang pagtuo sa Dios, gigamit ang relasyon sa Dios para ma-promote ang materialismo nga kinaiya sa tao. Nga nagpunting na diha sa halad nga ihatag, dili na sa kasing-kasing nga mapasalamaton. Di ba? After na kung pila ang gihalad, dili na sa kasing-kasing nga timos nga nagpasalamat diha sa Ginoo. Ug kana siguro ang nindot nato nga lantawon. Nganuman, kay kining halad nato mga igsuon, padayag man sa pagpasalamat no. Muhalad ko sa Ginoo kay magpasalamat ako. No? Pero usahay biha bisan sa atong simbahan, ang tutok nato sa halad dito sa kantidad. Pila man, Father, ang magpamisa ron? Pila. Pila. Wala na sentro sa misa, kundi dito na sa pila. Father, magpabunyag, pila man. Father, magpalubong, pila man. Ato na lang gi-equate ang gasa sa Dios nga sakramento diha sa atong bayronon, dili sa atong halaron. Mao na mga kaigsunan nga, kung inyong naobserbahan, hinay-hinay na ang atong simbahan, labi na sa simbahan sa Davao, hinay-hinay na gusab. Wala na kay bayran kung magpalubong ka. Dili po na bayad. Kay ang pari dili jukebox. Hulugan ni mo any kantidad mo tugtog. No? Kundili ang atong paghalad, pila man ang atong ihalad, ang kantidad sa wala na'y bili ang pila. Kinahanglan kasing-kasing o magtubod sa kasing-kasing ang atong paghalad. Dili sa kantidad, kundili diha sa atong mapasalamatong kasing-kasing ngadto sa Dios. Kung piso lang ang imong pasalamat sa Dios, way kaso. Pero kana nagpadayag sa atong pag-ila kung unsa ang atong mapasalamaton sa Dios. Na ay usa ka parokyano nga giingnan sa pari kay namatyan lagi sila. Ug mingon siya, Father, pila may akong ihatag sa simbahan. Mingon ang pari nga walay kantidad ang ihatag sa simbahan. Unsa man ang akong ihalad, Father? Ihalad ang imong kasing-kasing diha sa pagpasalamat nimo sa Dios. Sa gasa sa kinabuhi, sa gasa sa kaluwasan. So di man na mahatagag kantidad, Father, maubitaw. Nga ang pasalamat, kinahanglang kasing-kasing, dili sa kantidad, o dili sa mga butang nga atong ihalad. Mga kaigsunan, kining ato nga lakaw karon ug panaw karon sa pagkapinialan. At taas pa kini, kay hangtod karon
naragyapon ang atong hunahuna sa pila. Si Jesus nagaingon kanato, tinuod jud kang magpasalamat. Ayaw ng pila. Ayaw ng kantidad. Diha sa kalidad. The quality of your offering to the Lord. Bisag gamay, pero kinasing-kasing. Kung dako, pero kinasing-kasing ang basa sa Dios diha sa atong kasing-kasing. Hinautunta nga kini atong mapalawman isip mga piniyalan. Nga di ay ang atong diwa, ang original, ang pinakakaraan nga sulat nga Kristohanon nga gihimo naa sa diwa sa pasalamat. Atong tampuyan nga atong kinabuhi, usa ka kinabuhing mapasalamaton nga nakabase gayon sa atong masaligon diha sa kaayo ug sa gugma sa Dios. Amen.